Ang tinuod ng mga anak sa Dios ug ang mga matarong nagsangpit gayud gini kanunay sa Ginoo. Wala kinilaing gisaligan silang kinabuhi tungod kay nasayod sila nga ang tanan nga mga pagsampit nila ngadto sa Ginoo dili gayud makawang. Dili gayud kini masayang tungod kay tubagon gayud sa Ginoo ang ilang mga pag-ampo. Tubagon gayud sa Ginoo igsoon ang mga pag-ampo sa mga tawo nga matarong, sa mga tawo nga matinud-anon ngadto kaniya. Ug nasayod usab kanang tawhana igsoon nga dili sila pasagdan sa Ginoo sa tanan nga kalisdanan sa ilang kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo igsoon faithful gayud sa atong mga kinabuhi. Dili kita talikdan sa Ginoo igsoon. Sumala diha sa Salmo 34 verse 17. Nagsangpit sa Ginoo ang mga matarong ug sila gipatalinghugan niya o giluwas gikan sa tanang kalisdanan. Hinumduman nato igsoon nga luwason kita sa Ginoo sa tanan nato nga mga kalisdanan. Bisan unsa pa kabugat mga struggle sa atong kinabuhi igsoon, bisan unsa pa ang atong mga kabalaka ug pagduha-duha, kung mudangot kita sa Ginoo nga matinud-anon, tagaan gid kita niya og kadaugan. Tagaan gid kita niya og kasulbaran niya ng tanan. Dili kita biyaan og talikdan sa Ginoo igsoon. Hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang tawo mga matarong walay laing gisaligan, walay laing gisangpit kundi ang Ginoo lang. Ang tinuod nga mga anak sa Dios dili magsalig silang kaugalingon kung dili nagsalig ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.